Arestado sa mga personahe sa CIDG Davao de Oro Provincial Field Unit ang 30 ka-individual human na diskubrihan sa kapulisan ng usa ka illegal mining operation sa Barangay Araybo sa Pantukan, Davao de Oro. Sa impormasyon gikan sa PNP nga nakuha sa GMA Supradyo Davao na sakmit atong sa operasyon ang 128 ka sako sa gisuspetsahang gold ore, fabricated blower, jackhammers, chainsaws, generator sets, inverter generator ug usa ka elf truck nga gibanaban ang nagkantidad og kapin 5.5 million pesos. Nakuhaan sabang usa sa mga dinakpan nga giingong portal guard ug 45 nga pistola. Naatlan sab sa follow-up operation sa kapulisan nga nagsugod og inventory sa lugar ang usa ka pick-up nga gisakyan sa tulo ka armadong individual ug lakip sa naaresto dungan sa pag-recover sa tulo ka pusil, ammunition ug ubang gamit. Nakakusuriya sa CIDG ang mga sospek samtang nakatakdang i-turnover sa kapulisan ngadto sa Mines and Geosciences Bureau Region 11 ang mga nasakmit nga kagamitan. Ginakuhaan pa og pahayag ang mga dinakpan.